Kaamo, grabe kadaghan ang langgam. Hindi mo makita ang mga tanom sa umay tungod sa kadaghan sa langgam. Ah, grabe binuang man ang imo, bay. Wa man gay ko maingon nga daghan kag isda sa amoang fish pond. Unsa man kadaghan na, bay? Aw, okay yun pa mong isda ay makita ang tubig. Ay, ah! Free drinks in the house. Gulep, kinsang tawhana ang way kita? Away trabaho. Dili, ang tao way kita, ang buta. Ang doble kita. Ang libat. Unya ka ng tanan kita. Rosana Rose. Ay, ah! Free drinks. Ikaw, babae, imo bang dawaton kining lalaki isip imong bana hangtod sa kamatayon? O, padre. Ikaw sa lalaki, imo ba usab dawaton kining babae isip imong kapikas hangtod sa kamatayon? Akining padre, nganong pikas raman? Asa man ning isa ka pikas adto nimo? Ay, ah! Free drinks.